Love! Love, Oo. ano sa good? Saan naman sad, uy? Ano siya, uy? Ano naman sad? Sa may kanon ako diri. Kanon ko na imo. Kuandra, patitin. Mao na diha may problema ta na yung sa kanon. Pero dayo. Mada pa man sa ginga. Ay, mada sa mata. Puti naman na ng data, gani. Lag pangitag paagi lab, uy. Ala bitaw nga nung nabalin-balhin ta dire bon dito sa pikas balay na to nga. Daghan ta tang tinanom dito di kita mapas mo. Balin-balhin sa kadiri. Natural lab, balhin ta diri lab kay. Wana, naabot na dito ang kanang tigpaningil nako. Kam sa good sige. Sig pangutang dagko kay utang nya di bayaran nya. Karon mo dagan na kit mo ra tag wa tay permanent place ani. Kahilas ni mo labsa. Hilas ni ka ba? Ano suwaw kay kung naw? Hindi, oo. So, kay, may sa ano, at bang ako. Ano ba, hilas kay ka ba? Wala bagay ikad, di ka mo gasto atong inutang na ako. Mo Isa, di. magigipil di sa sugal? Di sa di nga to ka grabe ha sa nimong dagkuag utang. Uy wala ba ko kay baw pa dakag Mungutang mai. ko 100,000. Tunga, magayta. Basta, maugyapon tula pa. Na ay mga maningilay-lab. Mag-away tanduha niya. Hugad, kulataha, ko ha. Oo, grabe. Sakto gid sakto na. Oh, para dili sila ka kaduol ba? Sila ka day paningil ba? Di ato pa dumdum diri oy makadumdum pa to diri nga. Lab na kuyawan ba ko atulab kay abi na ko sus delikado na jud kay tulab abi na ko mabira na jud ko nila atulab ba. Di sa di kay pahamak. Unsa mo taong ka bibira? Kamo okay ka magdag ka lang. Kana galing sa alibay ka nang una ka galang. Unsa na mga Palusot ba mga palusot Di manay. ba na ko apil Apil. Oh. apil sa nalapi. Apil mana. Apil. Ikaw ko ng apil. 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 Ikaw sige lakaw na dito ka pangita nagpuan ko para Inita diri ay. kanto na to ba? Daghang pwede nato istoryahan diri kita sa perting inita. Init pa kay abuhan, init pa kay mangita ako kanon na. Mahimo ani. Mangita ko. Ha? Para Kasi sa ko. pag dili kay gutom na kayo. Day! Oy! Ikaw mo lagi asan sa ka? Ito kung sisa lagi day. Uh-oh. Lagi kay namin nakasulti ko gani balhin na po kuno puyo. Balhin bitaw kuno puyo siya. Kato sa ka? Ay maturan. Madahan ka sa imuhang wala oy. Mapairan nga portim gani kong kuyawas bana pati sukuan mo nga maningil pa ka ato nga. Sus Adi maulang. masilbi day uy kinahanglan mabayran jud ta day kung mahimo ato nang ipapulis. Oh my God. Pwede pa lang kita nalay mo kuan na ng bayhana. Kita na lang guri mahimo ana ay sus lami adyo din bata ipa. Ipapulis lagi nato day kay dako kay utang sa ako. Ay mo dako sad kay nagutang sa imo. Gaayo lang itsura ning bayhana pero dapat ka pala utang. Gani. Bayo unta og mangutang di masige balin-balin mura maglangaw. Magbalin-balin og puyo kay hanok matultulan. Nya ang plano nimo. Ato na ko sa ilang balay ay ako pangitaon basta kay diri mo ko. ipapulis lagi kuyog ta didto. Ikay gunit sa kamot. Ako stiil. Oh, Ay pa sa. Kay walang kawala na yun ang bayhana. gani. Dili na nakabalhin. NANI?! Kato man ang naningil na po na akong asawa. Ano nakadumdum na sila diri? Kaaningil na naman sa diri. Bis mangita pa kung kaon na mo. Ani day murug mao ning balaya day. Ang klaro na. Na may mangga. Gani. Ninyo ra ba wa ba ka kabantay na bunta? Dili adto na to para wala na sila kay baw nga na. Dili na. Lab! Saay? Sayo soy. Acting na ta. Acting na. Nakadumdum diri to katong duha nga naningil gapo. Nakadumdum diri. Nakadumdum. Padung sila diri lang. Ano pa daw sila diri? Kinahanglan. Kisa kay na istorya. Kisa. Nagpost-post ko ka sa Facebook ko nya location ni nagbayad di ka asa tadapit. Wala oy wala. Wala nakit anti ka nagbayad di ka location na yung pinak. Ikaw rasad ato. Ay, Ikaw rasad. Samantala ka ay. Oh, nagagawi. Oh, siyempre mga nasad to. Wala taon wala mo ha. Pero hinay ha. Oo, hinay. Hinay, sa kay bunog na kay mayon. Unsan taong ka oy. Dito lang ako magsugod. Oo, dito ka dito ka padung kay mo. Masud man to sila diha. Sige. Okay. Ito. Padung. Ato na ako. Ha? Ani? Sorry na lang. Ano ka? Di sa tulong chat. Ano ka insta? Ano ka nga ako pinakagwapo nga. Sorry kayo. Pinakagwapo ha? Ikaw
Ikaw lagi pinakagwapo. Kaya na nagbinuhang man ka. Nagbinuhang ka. Ano to nagbinuhang? Sir. Isa. Ano ka tilapil dire? Kay away na mo mag-asawa. Maningil mo? Babalik kami sir. Balik kami sir. Love, sorry lang. Ikaw na lagi ako alam. Akura. Ate kra siguro na oy. Bitaw sa kay pormero mo ra magdrama-drama ra to. Gani. Na, Awa wa magita pa ka istoryan. Nanaga na ta. balik ko na to. Kita inaigo ko. Ah, doble lang baranan kay Balik ko na to, ibalik ko. Dili na, dili. Naman! Ha? Usap ba ka? Ha? Usap? Tanaw imong ilabay lab. Murag mabok akong ulo na lab. Sakit-sakit na lab. Ay, wala na sila lab. Wala na sila lab. A few minutes later. Grabe, pili ba? Grabe kong nag-acting sa. Grabe ko. Kumalik! Usap ba ka? Usap ba ka? Dili na. Ha? Meron? Usap ba ka? Kaman? Kaman? Ha? Usap ba ka? Nakagani magsurang-surang dire yun. Apilon yun ako magsurang dire. Nag-away judi ay. tinuod jud ay sa abi man akong drama ra. Nabunog mo din sa. Ato lang duulon gamay dili. Ay, nabunog ng asawa, duulon pa nato. Ay, Sakit na. Ha? Sakit na. Ayos pag binuha na ko. Wala na lagi. Ano? Ano? Malik mo? Wala na. Di na lab. Ma? Lab. Sakto na lab. Malik pa mo? Ha? Ha? Ikaw! Hanaga na. Yay! Musukol! Wala na, love. Ayun na, managa na yung tambok no, kanang murag baboy nga, kanang... Lab. Sakit na kayo. Inood naman to lab. Di mas maayo man ang tinuod lab kay kanang para makatuogid sila. Kaysa wala kay bunog. Lab ka na. Nalubot na sa di makita ang bunog. Sunod na sa lab eh. Ikaw na pa akong bunugon lab. Ay, di mahimo kay ikaw may nangutang unsa pagtuon lang ako imong bunugon. Ay, Oh, makaingon sila nga. Mara sagsig. May rasan gibunog to eh. Makaana to. Rasan gibunog to kita ako gigutang. Ako ka bunugon jo kumutong ko sa nang kay di mo bayad og utang. Mara rasan gibunog sa bana oh, di ba? sige lab. Ikatog na lang ko ni lab. Oo, ikatog na dito. Grabe. Kapuya din eh. Acting sa? Ay, pwede na dyan ko pang IBC-CBN ani. Pilian lang ako ang tulo ka nito club. IBC-CBN, GMB, TV6. Mungot ko labda. Lab, sorry lab. Ikaw na lagi ako lab. Ako ra. Ano Ikaw na lagi. Ikaw na lagi lab. Musukol ay. Okay. Lab. Oh, Wala na. Di na lab. ma? Lab. Sakto na lab. Malik pa mo? Ha? Sakto na lab. Ha? Ikaw! Hanaga na. Yay! Musukol! Lab. Lala! Jalos. Wala. Dili ba? Ikaw na te. Dili sila ko te. Ikaw sila. Labo te. Labo. Sakit mo. Maninuod.